Daghang salamat sa inyong pag-anhi, no. Maayong udto kaninyong tanan nga niya karon dinhi ato ang pwersa sa media sa ato ang probinsya sa Davao del Sur. Isip natahasan ni ining COVID-19 contact tracing system sa pag-establisar ni ini ang tumong og katuyuan sa ato ang pagbaton ni ining CCTS o COVID-19 contact tracing system is aron mapadali ang pag-trace sa mga close contacts sa panahon nga dunay mo positibo sa COVID-19 dinha sa ato ang mga residente or LSI or ROF or visitor or bisag kinsa nga niya diri sa ato ang probinsya sa Davao del Sur. So sa pagbaton og CCTS or system sa contact tracing, mas dali ang pag-contact trace sa mga close contacts kay ginamit ang technology sa ato ang pag-contact trace. Doon na kitay computer system nga diin ang ato ang mga close contacts sa usa ka positive sa COVID-19 ma-retrieve na to pinaagi pag-encode or pag-type sa pangalan sa usa ka positive diya sa computer. So in that way makita nato ang iyahang mga kinsa tong iyahang close contacts. Sa unsang pamaagi kini mahitabo? Mo na pangutana. Mahitabo ang pag-determine sa dali nga pag-trace sa close contacts kay sa matag ganghaan dinha sa mga gambalay sa establishmento. For example, diha sa ato ang opisina sa Kapitolyo o sa mga mall or sa bisang unsay establishmento, dunay scanning nga mahitabo. Scanning sa CCTS card nga gitawag. Matag residente dapat dunay CCTS card. Kining CCTS card mo kini ang gamiton sa pag-scan inig sulod. So sa matag sulod nimo sa establishmento katong imuhang na-scan nga CCTS card, mulagbok to siya, mo register to siya sa ato ang computer system. Sa panahon nga dunay mo positibo katong tawhana, ato ang masayran ang iyahang close contacts pinaagi sa computer nga diin may bala nato ang oras sa iyang pagsulod sa maong establishmento. So pag may bala nato na dali na nato matrace kung kinsa tong dapat mag-quarantine para dili mo kanap og maayo ang sakit sa COVID. So mo na siya ang purpose nganong doon na tay computer system sa COVID-19 contact tracing. Apil ang pitsa ug ang oras sa pagsulod sa establishmento.